sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ningning. Sa dili pa nag-usugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, maghihintay ako og hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Pinamungahan, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga Ningning. Moadto ka sa syudad? O nga, Magunsa masaguno ka dito, Nining. manarbaho ko mo. Oh, unsa man sa gunong trabaho ang imong sudlan, ha? Papabaya, uy. Nakalimot ka nga makamao kong manahi. Nakoy amiga nga iya kong tabangan nga makasud og trabaho. Oo niya, unsa man dong. Unsa man. Masugot ka nga moadto na sa inining sa syudad. Ada, patuan na eh. Total, sakto naman na sa edad. Salamat pa. Unya, day. Okay ra kasi matrabaho din, he? Okay raman, day. O, salamat, day, sa imong pagpasud na akong trabaho, day, ha? Okay ra, day, uy. Ikaw, yun, no? Ami ka, ta. Ha? Mangita ka kapuyan? O, day. Kay, may sweldo na baya ko. Maikugsat ko ni mo, nga. Ani lang gapon ko puyo ni mo, nga. May sweldo naman ko. Mao ba? O, sige, ikaw, good. Tabangan na lang tika nga, makakita boarding house. Ay, salamat in taon. Nagkakita na kit ko og kapuyan. Bahala og kamay, basta komportable ko. Hi. Oh, Ay, kalok na ko. Dili ko doon tao. Ikaw din mo ba kung nag-abang dyan sa Pikas Kwarto? Oo. Oh, silingar na dahita. Di ako magkabang sa likod. Mao ba? Ako dahil si Brian. Ikaw? Ningning. Mao ba? May amigo na kasi ang gipuyan? O, day. Maayo hinuon na dili ka maglaay. Maulit kitay. May na lang, doon ako'y ikastorya-storya, kuno ako'y duty. Malingaw sa tadi mo, Brian, uy. Nalingaw kasi kong joke? Nalingaw ka, ayo. Okay, kyo. Asya, last lang ni. Adam, magkatuog na ta. Joke ni Sagna? Dili, question na ni. Unsa man na? Sige, pangutan na dayon. Unsa man nga itik ang duha ka buktiil? Hala, no? Duha magyud ka buhok tiil ang itik. Oh, duha lagi. Unya, unsa man nga itik? Ambot ni mo, uy. Dili ka makatubag? Dili. Unsa man kuno? Pato. Nga naman kuno? Pato. Paato. Di, duha ka buktiil, di ba? Way lami. Nga naman katawa magawa mo kay lami. Nikatawa ko sa kakaway lami. Ah, o de lami ha? De lami eh. Brian, mga akong ka, uy. Sorry. Naunsa man ko, uy. Dili naman mawasa kung nauna ang gibuhat ni Brian ako. Ay, nayapag naman ko, uy. Huy! Ay! Nausa ka, uy. Ngayon naghinuktok ka gudi ha. Wa day, uy. May kihuna-huna lang ko. Yay. Basin unsa na ha? Huh?
Basig na in love na ka, ha? So? Basig na kauyab na ka. Nya, wa ka musulti na mo. Wa day, uy. Aw, lagi. Abi na kong uyab na mo atong bag-o ni mong amigo. Wa day, uy. Dahil so tihibi agad ko, ha? Kung makauyab na ka. Ganun ni duol man ka na ako. Gusto lang ko magipasaylo sa kong gibuhat nimo sa usang gabi ini. Oh. Nadali ko sa kong gibati nimo. Brian, unsay? Pag tinuod, nagkagusto ko nimo. Sugad basta itong una pa nagkita. Una pa na ako magkakita nimo. Nagkagusto na ko. I love you, Ning. Brian, Sugta na lang ko, Ning. Sige na. kuya awa ko nimo. Naibawa mo ko ba? Nagkagusto sab ka na ako. Hiulas biya nimo. Ngam nakaingon man ka nga nakagusto ko nimo. Ang pagkiyas na ko nimo, wa mo ka masuko na ako. Nipiyong manon ka. Ari! Kara kay kahag kara nimo no? Inga, Iko kaksuy. Ay mas lanod, uy, iko pa. pilit ka buhian ha. Basta din ako masugton. Usa? Aray. Uy, iko pa. Buhian di ka. Unya na. Unsa man na? Uyab ka? Ha? Aray. Sige na lang, uy. Kana ba? Ay! Mao ba? Nagkauyab na mo tong Brian? Oday, ako na lang gisugot, uy, kay kulit kaayo. Okay ra na, day, uy. Ang importante nga magkasinabot mo. Ha? Mag-ipon? Ning. Mag-ipon na lang ta. Pero, Brian, Ay kapala ka, Ning. Kung makatigom na niya ako, magpakasal ta. Sa pagkakaroon na, mag-ipon na muna ta. sige. Tinuod ka, Brian? Sa sunod buwan, magpagkasal na ta? Ning. Kay may natigom naman ko. Salamat, Brian. Gusto na ko nga, mahimo ka na akong asawa, Ning. Mupauli ka sa Leyte? Ning. Kay nanawag ako magirikan. Naigo mo lugar sa Bagyo. Nagumpa ako na umbay. Mao ba? Unya, ako? Dini ka na sa atong gipuyan. Mubalik naman ko na yun. Unya, kumasangi mo lakaw? Gubaki ang bahay, tungkol sa Bagyo. Mao ba? Ning, sorry kaya. So, unsa? Dili lang una ito magpagkasal. Ha? Kinahanglan pa na kong tabangan akong ginikanan. Maung, ato lang na ipos pa ng atong kasal. Unsa? Ha? Mubalik ka sa Leyte? Ning. Kinahanglan to ako dito sa amo. Kay, naapag ko na si kasuhon dito. Kung dili lang di ay kamuli. May mo raman nga magpadaka og kwarta sa imong mga ginikanan, di pa? Nga na magbuot man ka. Brian, Ayaw ko butis kong buhato na. Kung mauli ko, muli ko. Ay ko pugni. unya ako. Kung makapabot ka na kog, napo ka tuig. Magpakasal na. Brian, Lainaw ko na isi mong kaipon, day. lagi day, uy. Nausap naman siya. O niya, mubalik pa ka to siya? Maunay ako gikagwalaan, day. Kung balikon pa ka ako ni Brian. Kay basig mabdos ko. Wala ram ako gimens. Ha? Uy, paniguro, uy. Magpalit og pregnancy test. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Kinahanglan nga may baho ini si Brian. Ano dili man ni siya mo ito pagtawagan? Ay, salamat kay ni Tex. Pasensya na. Kay busy pa kayo ko.
Ang pingi ang atong anak. Magpadara ko nimo og kwarta. Og paabuta ang akong pagbalik. Ay, salamat in taon na kay mobalik di ay si Brian ako. Sama ni. Pila na kabuwan ang nakalabay. Wa pa mabalik si Brian. Ug dili sad makontak ang iyang number. Ay, wa na to, day, oy. Day, Klaro na kayo na, day, oy. Dili na kabalikon ato. Wa gali siguro na to'y lain. dili, day. Balikon ko ni Brian. May umaabot na bing anak. Balikon ko niya, day. Magpaabot ko sa iyang pagbalik. 5 na katuig ang nakalabay sukad sa pagbiya ni Brian. Og dako na usab ang among anak. Kanimo, Brian, kung namati ka man karon, ani ako uban sa atong anak nagpaabot sa imong pagbalik. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Ningning nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, maghihintay ako ug hanggang ngayon. Ang mong kaagi kibatan udo sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga hikala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, Han Dumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Han Dumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga tipaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag o kinabuhi ni ining akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Irene. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysaya nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kinaguluhan. Suddenly, it's magic. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Irene. Day! Oh! Ngano ka, oy? Day, nagdali-dali ka magagawal na ako. Ang imong crush! Apil siya sa Mr. Intrams! Uy, naya ko na mo tingin. Ay, sorry. Sige, sa mga crush ba? Hala, no! Dagani ka crush? Usa raman imong gisulti nako. Si Dave raman. O sara mo ni bawan. Gusto kami baw sa ban? Si kinsa man? Eto ako sa amo ni ang man sa tong klase. Akong isulti nimo. Dugaya sa mo, oy. Dagagisugo sa mama na kukod. Unya, sa man to? Kisa man yung mga crush. Day! Laki pakita ni mo ha. Pero secret na nila to ha. Ato ragkit ni. Oh, sige, lagi. Oo, sa man na. Kita ka, ani?
Sa ni? Mga letter? Parang kinsa man ni? Kada usaan ni na mga ngan. Ngan sa kong mga crush. Wow, ha? Nag-effort yung ka, no? Napay mga section nila. Usawa man mo? Ang sod, ani, mao ni akong gusto isulti nila. Dili mo ko makasulti nila sa personal. Ah! Karon ni nga school year? Mga schoolmates ni nato? Oo. Ayog sa ba, ha? Salig ba ako ni mo na? Ay, oo! Uy, ako pa! Sa'yo pa man di ay. Ay, tuka apa, uy. Pero mo eskwela lang gid ko, uy. Para makita na ko kung mga inspirasyon. Kuhaan na ko kung mga letters, P. Itago ni nako kay makita niyan isa kong manghud. Oh, wala. Wasa man to? Oh, diba? Wala naman din yung mga letters. Ay, asa makatuna ko na butang? Nagkatuog na ba na ikong kapi eh? Gipasagdalan ako sinika nga magbasa-basa ato. Basta nagihipos ni Nika, pangutanon lang nako. Pero ako sa pagitaon din sa kong kwarto. Day, wala ka ni eskwela ganihang buntag. Nihak dira lagi ka. Day, ako mga letters ba? Nawagtang man, uy. Sigong pangita mo ako maskwela kanina. Asa man ni maghihipos? Ha? Uko kay baw, day. Uy, naara man to dito. Sure gyud ka? O lagi, sure gyud ko. Irene, Daver? pwede ito mag-istorya. Nakita rin ha? Aha? Unsay mo tuyo na ko, Daver? Unsa di ka tinuod? Ang letter na ko pala niya. Nganong na anak ni mo? Nari naghatag na ko ini. Pero wa ko makaila. Gisugo rasod ko no. Traidor ka, Nika. Traidor ka, cute. Ang akong pangutana, kung tinuod ba ni Irene? Dili, uy. Gitripan na siguro ka na sa kong amika. Oh. Ay, salamat. Abi na kong tinuod. Dili ka pwede makagusto nako kay nakagusto ni mo nga akong amigo. Ug usa pa sad, nakagusto sa gusto imong amiga. Si Nika? Oh, tabangi ko, bi. Manguyab ko niya. Sige. Pwede ko mangayo sa iyo number? Sige. Maayo gani kanito oras si Daver kanina nga. Dili tinuod ang suot sa letter. Ay. Naiubos ko ni Nika, uy. Naibaw ko nga siya nagkuha ato nga letter. Isalikan mo na ako siya. Siya day mo'y nagustuhan ni Daver. Sultian magkahada ko siya, no? O dili? Oh, si Nika ang nanawag. Hello, Nika? Day, Huwag ko kasabot ka ng imo itong gibuhat, Nika. Lisalig manot ako ni mo. para naman good mahibaw si Daver sa imong feelings niya. Nya day, nakikistorya man siya ni mo kahapon. Niunsa man siya. Sultian magkahada ko siya tinuod. Ikaw mo yung nagustuhan. Unsa? Ay, pagbinuang na, day, uy. Huwag ko magbinuang, Day. Day, makiksulti ko niya, ha? Ay, kabala ka. Ako'y bahala. Dili siya pwede makagusto na ko kay amiga ta. Okay? O sa pasad, wag ko'y gusto niya, day. Mo man masud sa klase si Nika. Nagkaistorya na pagka sila ni Daver. Irene,
Uy, makuratan lang tagay mo diha, Rod. Sorry ha. Nagidusara lagi ka. Nagawa ko ni Nika. Wa mo gud masud sa klase. Ay, si Nika? Nagkita bisig ko sa campus. Huwag tiplado nga musul sa klase kay naamtoy ka date si Daver. Sweet man kay kitong duha. Unsa, Rod? Si Daver ug si Nika nag-date? Oo. Arin, nibarog lagi ka. Asam ka? Mauli na ko, Rod. Arin, okay na ka? Traidor ka kita, di ka pisagod saon. Magkayubos ka. Sugat ka ron. Dili na ko matagad pa nimo. Dili na. Hoy, Irene. Okay na ka? Ha? Nga naman, Rod. Mura magkagawa sa mood, good. Naaraw ko yung nauna, Rod. Si Daver? Unsa? Nga nukod. Nakita ko sa mga mata pagsulti ako ni mo about ni Nika og Daver. Di ba kung kisakitan ka? Kasulti yung Daver, eh. Nga naman ko, no? Swerte siya. Kay, ang babae nga ako nagustuhan, ito man magkagusto niya. Rod. Kung nataga pa kong chance, ako ikang ampingan. Sure ka? Lagi. Wala kasulti yung Daver nga nakagusto ko nimo. Gisultian man. Pero, amigo man ko nun niya. Ikaw? O, Irene. Ako abot niya pasabot. Pwede ka na mo hatagag chance? Pwede. Total, buutan man sad ka. Suwayan na to. Yes! Thank you! Promise! Dili ka magbahay. Promise! Yes! Dili lisod mahalon si Rod. Sakto gud iyang gisulti. Dili ko magmahay. Tuod kay pinangga kaayo ko niya. Og karon, do na may duha ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ni nga akong sugilanon. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Irene nga taga Danau City, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan, Suddenly It's Magic. Ang mga kaagi kibatan ng duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hantun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.